Okay, basta taga-bukid ka mga igsunan na ay daghan diri yung nani oh. Kita niyo. Why problema mga igsunan, perting daghana. Okay. Mo ni among kinabuhi diri no. Way sudan kini remre dali lamog gulay mga igsunan. Na kita niya perting daghana. Sa on ni dim tabag kaon ni ato ni butang sa ihatag skanding. Bitaw na nakita nyo daghana ka munggay diri bitaw mga igsunan ko. Kung kinsa tong gusto mo kaon o gulay no diri daghan ari lang mo diri sa among dapit no kay daghana ang hatag ra pero sa inyong merkado ni diri mahala no bina syudad grabe kamahal og kani dili kampong ning inanglan ni kay tambal lang po ni moringa no okay igsunan wala atong panimpla na to kinuha ang tiis niyang gamay. Okay, bitang asin, gamayng bitsin o sa pwede wala bisa kay nalay asin o amunggay o kining tangad daog na magisunan di ba? Mo ni koy nabuhi probinsya kaya okay daog na paniud to magisunan ko. Okay asin igsunan ang nani ang kinabuhi sa no sa probinsya no. Palit o gamay isda, dayon kamunggayan, tangaran, uwiahan, daog na mga igsunan. Tapuban na to kay kaon tadi malugay no. Ba na po kay luto-luto na tilawan na to sa ilami, igsunan og lamian bagyod be. Kung dawan okay. Be. Ay sus lami adi ay igsunan. Yung lami ni. Sa pag-isip sulti o makatilaw ini. Okay, kamunggay tinigana tay sobra saon man nato na aton himong kuan kana ito ato nang buwad